Anya laki din! Ay, wow! Nagpintas mo tanday taimad mo asabong, Manuel. Ha? Ay, una. Napintas kun nanginaray to bakla. Isagot mo ka di day ta kanya, Char. Ha? Sika talaga. Hangawan nakman ay. Angawin ka lang mo, si Kamat. Ha? Amok mo't anilor na ti pangisagot mi ti day ta. Wen, naman sa rungkaran ni Balayda. Wana, sigurado nga adda itay jebalayda ta Sabado. Awan trabaho na. Sige nga Rod. Labsan ka pa bakla. Sige, ingat! Amom ka din. Manipod na amo ka. Kila talimawag tisigod ang nasipngat alubong ko. Lorna, yak mailadawan ti ragsak amarikrik na. Manipod nam amo ka. Sapay ako matasan nakapayan. Saan mat, Manuel? Isuna laang, takayat ko nga ikan na kumapay itinaan-anay a panawan, tapno makapanunot. Ha? Di ka madanagan. Ta saan ka mat aparitan nga umay dito'y balay? Ay, agyaman ako unay no kasta, Lorna. Awan anyaman na. Sumarong karkalat na no kayat mo, Manuel. Hay, nakaswero-swerte ka talaga, friend. Ha? Oh, Apay manan anak ko nam date. when ata iti kinaad-adu ti babae dito'y lubong, si kati na gustuhan ni Manuel. Ha? Sika talaga. Among kati, nainggit talaga ako sa'yo. Anya? Oo. Iso nga aklo naman ni Manuel. Tanong saan? Siya akong timangarin kang kuala. Anya? Kat numayat lakit di kan ka. Apay kit dinasaan. Hala, kunam day daang gaputa at dapat isabaling agdataton ken ka ni Berteng. Shh! Detang iwat mo. Ha? Ang mga no adda makangagkan ka. Narigatan. Ay na friend, no siya si ka ni Manuel taklunam. Saan ni Berteng? Anya nga iti maghanap mo iti dayjay amamartag. Ha? Konsumisyon! Sino ngay mo dito ka-chat mo? Nga uray lakas taon ay di pa nag-isisam mo. Ha? Ay kwa. Siguro ni Bertingan niya. Hoy, judgmental ka. O ano? Ni Manuel. Ha? Ay basta, ibagaktukan ka. Saan pengita? Anya lakit din na ya. Itantan mo pa ilang. Di mo pa ilang ay baga ita. Aguray ka pa'y friend. Sa anak pa'y aredi ang mangipod no iti amin. Ha? Anyat kahit mga sawan. Ay basta kunak mo. Ibagakto, nena. Ay na. Kunaklaki, di no asino ti masabat ko anak kapurma. Si kamot gayam Berteng. Ha? Saan nakanailasin? Gapo iti kinataer ko na. Aniya? Ay, sika talaga. Ada sakit mo adurog. Na, Kun kunaklaan nga mamati ka na adagaws. kunalaki din no. Kat, sa dino nga iti papanam. Sa dino pa'y kuma. Ija ayan ni Lorna. Inaman sa rungkaran. Ha? Barang aklo na nakitaan. Ay, katuwa na. Lalaingam ti agaram, tapno aklunan na ka. Tapno adamot langan pakiwatwatan. Makaig-igo pa ko na itinapudot asabaw. Anya? Nalambin nga minti subil ko kan. Gapo itinagpigsa nga atake ni Christine. Isu nga agpawatwat kayon. Nasayaat ka de. Ay ayatin ka unay-unay, Lorna. Si kalang ti babae ti biyag ka. Awalan ti sa balibay.
Agyaman nak no kasta, Berting. Sabay la kuma. Ta sa anak apaayan. Ha? Diya laki di ka ba ilang dagbyag. No paayon nak. Ha? Anya kalakit din aya. Awan matiimbagak apaayan ka. Ano kahit mo asawan? At ang namak. Ay na, agyaman ako unay, Lorna. Agyaman ako unay. Awan anyaman na, Berting. Ikanakla ko maitibasit a panawan. Tapno agpanunutak anembag may papan iti dayta. Awan parikot iti dayta. Uray mano abulan wano tawan. Nakasagana ak nga aguray. Basta siyak laki ni di pagtumpalam. Tiyak man amoy ti daya Lorna, no asino at talaga ti magustuhan na. No ni Manuel, wano ni Berting. Wan nga rod. Hinton kwan, hagawak ni Manuel kinkwana. Anya? Ay, sika talaga. Imposible no di nak maadal nga ayatan ken ipatag daya lalaki. Ha, at damot lang ako. Da. Da! Ikatuan man. Nang runan og make-up iti kas taunay with matching eyelash extension. Imposible sana may bawing ti panagayat na kanya. Ay na, nagadumanan nga na ibagam si kabakla. Intakit din tapno saan tamala daw. Okay, let's go na. Ala, agtugaw ka, tamang isaganak iti merienda ta, Lorna. Agyaman ako unay, Manuel. Aman na nyaman na. Uwan gayam, anya tikat mo merienda. Ure anya, si kakit dimat. No anyat adda kat iso. Sige nga rod. Mabitak lang ang mga isagana. Agbuya ka lang iti TV dito'y salas. Ato iti merinda, Lorna. Ay wow, umay ka pa'y laang nga maangangot kung tibanglo ti inlo tum a merienda. Kasta ka di. Mala, agmerinda ka. Masigurado ka magustuhan da ita. Ay, anya matanda ito'y paginumanda. Awan nga tati baso da aya. Tanagibusan mat iti cup noodles da ito'y inted na paginuma. Lorna. Ada ka di bagbagam? Ay, ikwa. Awan, Manuel. Mala, agmerienda tangarudan. Adda ibagak kada kayo. Anya din tay, good news ka di? No good news. Ibaga mo na. Ngam no saan? Ay saanan. Anya? Katput no matimbaga ni Nena. No sana good news, ay bukudam latan. Ngam no ibaga mga inaklon mo ni Manuel, ay ibagawan Sika talaga. Anya nga rod nga, ibagamon Kuang amin. Tagitakat. Among matadyak kaya ti kwa. Plano ko ngamin nga aklo na kun ni Berting. What? You mean, sana ni Manuel? Jak kayat ni Manuel. Na-turn off ak idi na minsan nga impasyar na kiyay balay na. Ha? Oh, Taapay? Kasano mga ngamin? Nagibusan iti cup noodles jay paginumanda iti danom. Anya? Gapula ang itirayta? Na-turn off ka? Ay na, matungpakan sakit din a babae. Anya kalakit din aya. Nasaya at mata imay ka itaberting. Kwa. Imayak ata, imbagak baging kay di na minsan. Nga umayak itang haldaw. Kung gayam. At iti sabong ken chocolate para ken ka. Ay na, agyaman ako na iberting ko ak kagwapuan. Ha?
Anyat kahit mo sa wan. Akluna kundi ayat mo, Berting ko. Ha? Agpaisulong na. Ay na, wow! Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Makuna akong akaayan-ayat kan. Yahoo! Pasensya ka kuman, Manuel. Ha? Anyat ka't mo asawan. Diyak kayat apasakitan tirik nam. Ngam ad-adala ang amasaktan ka. No bilang tagtultuloy ti panagdatdaton mo kanya. Ngam awan mo ti mariknak apanagayat kan kang. Ha? Mangsapol ka laangan iti sabali nga armam. Sa nabali, taado mo ti babbalasang dito lugar tayo. Lorna? Agayan ayat kamin kin ni Berting. Iso apang asim tasardengan nakkuman. Ni Berting ta ay ayat. Iso tinakarik na ak iti ayat. Saan asika? Iso apasensya ka kuman. Lain bagbanta na granata, Lorna. Nana, Kaya't ka man as haludsudan, maipapaniti pa ng upay mo kini Manuel. ha? Apay ngay, asaan nga iso ti pinilim? Nana, no ni Berting tinakarik na ak iti ayat, awan maaramidan nyo. Iso nga ro ti ay ayat ah. Sa bagay matkit di, Ha? Makapaturn off ngamin ni Manuel. Agasam man, ta idinapanak ije balayda. Awan pa'y tinatino abaso damat. Nagibusan iti cup noodles ti inted na anaginumak iti Diyos. Aniya? Iso ajak kayat ni Manuel, Nana. Kan ti may sapay ajak na gustuan kan kuana. Makikita dagiti tattao akanayon amapan agpidpidot iti bisukol ije talon. Ha? Jak kayat ti lalaki akas jay, Nana. Jak kayat kunak manan. Ay no, friend. Agpanunot ka kumamata na imbag. Ha? Agpanunot ka iti Mamin Ribo. Gapulang ta nakita makap noodles ti baso da Manuel. San kit nga iso ti pinilim? Saan laang aday ti makagapu, friend? Anya nga ron? Kanayon mo't ngamin amapan agpidpidot iti bisukol ijay talon. Ha? Nakababain no bilang laang. Anya? No siyak ti girlfriend na, ay na, matayak lakit di iti bain. Diyos mio, Marimar. Naggrabaw mo't tan da gitarason mo. Si Kalor na. Anya ka mo't na ya. Ay basta, ni Berting ti kayat ko, nakasaritak mo't ni Manuel. Imbaga kun kankwana nga agayan ayat kamin kin ni Berting. Iso apasensya kunak kankwana. Ay na, kunaklakit din no asino tinakaida dito tugaw. Si kamot gayang Berting. Kat nabartak ka pa'y. Oh, ngaro, nena. Naggapuwa kami ni Jile. Idiyaya ka na pan iminom. Apaw, sana all ang arod. Naimbag ka pa'y tadalat takwartam amapan mo inom. Ijay pa'y ili agasam man. Ewan na. Kano pa'y mo na naawala na kiti kwarta. Ha! Adda ka na yung di kwarta. Anya? Iso nga ro da siyakti inaklon ni Lorna. Taam mo na ngamin asaan to Apolos nga agbisin iti din na. Agasam man. Wan, pudno ti bagbagak. Nasaya at ano po nulay ta ibagbagam? No saan asa ulaang? Ha! Anya lagi din na yan ito. Pudno ko nakatuman niya. Kat ala agawid ka nga rodan. Sapay na barbartak ka. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kan ka ditoy. Isumit lagayam asaan na asungsungbatan ti awag ko edi kalman.
Tagayam na paniminom ijay ili? O anya, kayat mo ti kasjay a klase ti lalaki, Lorna? Ha? Gapula ang itibartak na, maturog anywhere. Saan ka di adayjay nga ugali kan aramid ti nakababain? Anya? Agpanunot ka ta na sa papay. Sapay la kuma, ta saan ka nga umanugot apa ikalay sa kankwana. Kalbaryo laki titibiyag mo kankwana no bilang laang. Ita, asaan kayo pa nga agasawa, kastan ti ugali na. Kasanuntungan no agasawa kayon, amangan no nakarkaro pa'y. Ay na, por Diyos, por Santo. Pakawa na mapo. Ha? Apay? Among kati, napan kami di pari di rabi eh. Kaduwag lagi di bakla agagayan ko. Oh, tapos? Amom, I was very, very shocked. Ije, para napalan mi. Nakapaskil ti rupa ni Berting ijay. Anya? Sinaludsod ko iti kasyer no apay. Kunanda, asaan ka no ang nagbaybayad iti cheat na ti awanan bay na lalaki. Anya? Ay na Lorna, nakababain. Yaks. No siyak ti girlfriend ni Berting, matayak iti bain. Agasem man, tas ang lang amay sa apicture timpaskil day par. Adua, 5 sakit dyan na bilang ko. Anya? Mangibabain ka? No saan pa'y nga imbaga ni bakla kanyak, jak pa'y naamuan. Ay, kwa, pasensya ako man, Lorna. Bayata magkati utang ko dyan. Saan ko nga pa nga itango na? Di na mga min nakaura. Iso nga impaskil dalatan ti picture ko ijebarda. Awanin ti adupay asao-saom si Kaberting. Agwin na swastan. Ha? Dayto yan ti maudi apa nagsarita ta. Lorna, saan ko nga malagastaan? Kastang unay ababawik itang anangaklon kan ka. Ha? No amukla kumakastagayam ti uganim amang ibabain ka. Kan napalanggwad ka. Ni Manuel la kuman ti inaklon ko edi. Saan asika? Salbag ka? Onya, matay ka nita. Gapo itipain mo kini Manuel, ha? Ha? Ay, wan nga ron, friend. Mababainak tunggal masabat ko. Hay nako, no iso ko mga mintinaklon mo edi, nasayaat ko ma. Anya kitarason mo ana turn off ka, kapulang iti cup noodle sa baso da. Yaks, naggrabaw ko nakmanan. Anya nga ita, adala nga rod girlfriend nan. Anya? Adan girlfriend ni Manuel? Yap, katadamat ni Eloisa. Diyan nga'y kolehiyala nga anak ni Nana Estridge daya. Anya? Damag ko, akalpasan ti graduation na kat agkalaysadan. Anya? Oh, nag-unfair matan ni Manuel. Danga ka talaga. Anyang unfair ng ibagbagam. Si Kaki di ati unfair. Nga pudno ti panagayat na idigan ka. Ngam day to'y tumat nga na Berting ti pinilim. Anyang ita. Ay na. May paspaskil ti rupa na nagdakkel iti inuman. Gapo iti utang na. Yay! Just kick it day. Ala, bayamon, friend. Awan siguro kadakwada ti para kanya. Siguro, dumteng tulat ta. Adal letakin ka, Lorna. Asaan a pagibasaran nagiti baso? Kas kada pa nagpidot iti biso ko liye talon. Tapno maibagam nga awan masakbayam iti may sa tao. Mawatam! Ha? O di ka, danga ka. Di ta ka malangan, makauma ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din.
Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.